So one consideration of the contemplation regarding the Passion of Christ is to reflect upon the dignity of him who suffers, no? Ang dignidad kinsa man siya nga nagantos. Kay pananglit kon masayod ta nga ang atong mayor nagpakamatay alang kanato, no, aron mabulahan ang syudad Sugbo, takos siya sa atong dakong pasalamat. Apan magkadako ang dignidad sa tawo nga naghalad sa iyang kinabuhi alang kanato, mas dako usab ang pasalamat nga angay natong ihatag kaniya. Mao na importante kini siya nga mahibaw-an nato kung kinsa siya nga nagantos. Mao nang ang Katesismo Romano nag-ingon, una atong ilhon kung kinsa siya nga nagantos. Who is he who suffers? So bantayan nato nga kini siya kinsa nagtumong kini siya sa iyang persona. Persona. Pananglitan kinsa man si Who answers persons. Kanang who o kinsa mutubag sa ang persona mutubag sa pangutana kinsa. No? Kinsa. So ang Katesismo sa Romano naghisgot kinsa siya nga nagantos. Matod pa dinhi sa maong Katesismo ang pagpahayag sa iyang dignidad. Ubisan ang pagdawat niini diha sa salabutan wala ihatag sa tao. Si San Juan Apostol miingon labot kaniya nga siya ang pulong nga uban sa Dios. San Juan Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 2. Si Apostol San Pablo milagway kaniya ni ining halawom nga mga puong. Matod pa nga kini ang anak sa Dios, ang anak nga pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang universo. O gipili siya aron nag-iyas tanang butang. Naglarawan siya sa himaya sa Dios ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya mo nagkupot sa tibuok universo, pinaagi sa inggamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala, milingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit. Hebreo Kapitulo 1, versikulo 2 ngadto sa 3. So mo na badalwin, pinaagi nining mga pagsaysay sa Katesismo Romano, dili mahitabo nga atong masaypan. Dili mahitabo nga atong masaypan ang pagtubag sa pangutana kung kinsa siya nga nagantos. Siya mo ang pulong kinsa uban sa Dios o nga siya sa kinaiya Dios. Diyos, God. Sa versikulo 14 siya nagpakatao, no? Nahimong tao. Nahimong tao unod. o mipuyo uban kanato. Di lang mipuyo sa unod. Kundi nahimog nahimog unod. gyud. Mga tao, gyud. True man. Tao, no? So giklaro na San Pablo diri nga kini ang anak sa Dios. That is the Son of God, he is the divine person. Siya ang nag-antos alang kanato. Siya ang nagkupot sa tibuok universo, no? Sa mubo ka pagsulti matod sa Katesismo Romano, si Jesucristo Dios ug tao, mao siya nga nagantos. So dili mahimo nga mayon ka nga si Jesucristo nya Tao lang. ang tawhanong kinaiya lamang ang nagantos. Labot ang Dili ang Diyos ng tibuok persona. si Jesucristo Dios ug tao, mao siya nga nagantos. Kay Ang dili matuod mo na mahitabo Diyos nga si nga Kristo nagantos. mabuag nimo ngadto sa duha ka persona. Si Kristo usa ra man ka persona nga naghupot sa duha ka mga kinaiya. Mao nang ang Katesismo Romano dayag kayo nga nagtudlo kanato sa mubo nga pagkasulti si Jesucristo Dios ug tao mao siya nga nagantos. Apan kinahanglan timan-an nato nga bisan kun si Jesucristo Dios ug tao mao siya nga nagantos, apan nagantos siya dili Sa iyang sumala sa Dios ng kinaiya. kinaiya, kundi sumala sa tawhanong kinaiya. Apan ang subject mao ang Dios ng persona nga naghupot sa duha ka mga kinaiya. Ni padayon ang kining Katesismo Romano, ang magbuhat nag-antos alang sa iyang mga binuhat. Ang Ginoo nag-antos alang sa iyang masulugoon. Siya. So kaning siya refers to the person, no? Siya nag-antos kinsa pinaagi kaniya. Ang magbuhat. Ang mga anghel, ang tanang tao, ang kalangitan ug ang tanang butang sa kalibutan na buhat. Kay siya'y nagbuhat sa tanang butang ug nahimong mao karon ang tanang butang, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Gikutlo gikan sa balaang kasulatan sa Roma Kapitulo 11 versikulo 36. Busa dili nato katingad-an nga samtang siya nag-antos ubos ni adtong daghang kasakitan, ang tibuok universo na tayog. Sumala sa gipahibaw kanato sa kasulatan diha sa San Mateo 27:41, ug natayog ang yuta nga pikas ang mga bato, mihunong pagdanag ang adlaw ug mitabon ang kangitngit sa tibuok kayutaan. Busa kung bisan ang mga dili makasulti ug walay kinabuhi ang kinaiyahan mituyog sa pag-antos sa iyang himalatyon nga Ginoo, angay ang amguhan sa mga matuon kung makahimo kita uban ang mga luha nga kita nga batong buhi nga gigamit sa pagtukod sa espirituhan ng templo
kinahanglan nga mobati ug mopakita sa atong kasubo.